Hi babies, it's been a while as in so sad and depressed. And depressed dapat guwapa gihapon ka. Dili jud ka pa ingno na sad and depressed. Char. Na video kay is to update or mo dyan yung pinakadugay na jud ever. I'm so sorry na wala ko nag-post. Wala ko na-inspired kay drama sad ko nagmaoy man na pa jay pre-record na jud sa mga beauty central days mga yan mga last year. Chismis pa jud ko pag last year December. So mo na ako mga chika today's video. Daghang kay mga update girl. Feel ako kanina look balik na sad ni pero it's just for the sake of kanang wala na update. Matay na guro ko girl. Boy pa jud in town ko. I was not motivated. Wala ko sa mood girl as in this is sad. Asa mo ko mag-start? Sige mo chika na lang ko sa kuan mga update kuan. After ani na video kay expected na lang na kanang more surgery ma-happen. Kay ko gipang buhat-buhat dai murag ko kanang gihapon para for the sake of prettiness. Char. Expected na lang after ani na video kay kuan na ni siya kanang more surgery na mga about rhinoplasty, beauty central and all that new stuff. So karon kay update lang jud dai. Very funny, weird jud kay ang panahon dai wala ko kasabot. Naabot na ko sa point ko na wala na ko na inspired pero laban pa di. Ayo jud pag uyab-uyab dai. Pag uyab-uyab gani mo dai dapat ililahon jud ug maayo dai para kabaw jud ka sa situation na kanang if loyal ba jud siya, worth it ba jud si mong time and effort and investment. Or what the hell? Decision jud na siya. Makaingon jud ka na, oh my god, puya di ay ani oy, my gosh. More jud ako na lesson learned na realize na nanata mo chika og kanang about love life na broken hearted. Pero di mo jud ko ingon broken hearted. Pero shock lang ko na ay nahitabo today sa ako. Na experience today na ako. Although murag naman jud na ay everyone maguro na or basin, we don't know. I really don't know. After ni na video kay kuan ba to akong gi-discuss mga rhinoplasty. So mo ni akong aura na wala ko yung makeup dye. Murag kuan na jud siya no, murag hiwi very light. So kamo na judge, kamo na comment. If ever napabay mo tanaw na ako, oh my god, dugay-dugay na ba ko update day. Wala sa ni post og picture or napahibaw na asa ni tsakahan ni what the hell. So kanina look kay kanang glow my gosh, go up after breakup or something or treat yourself whatever. Kanina aura kay very fresh kanina dili jud ni siya ingon heavy like foundation dili ra. So ako gisunod ang aura na pina-heart. Charot kay ba pina-heart. Ginoo ko di jud na ma-achieve kahamis ra sa dato niya oy just ko lord. Pero magamit ra tag concealer. Di na ko gra mag ana day chika pero tan-awa akong gibuhat. You know what I mean? Pag November jud day nagsugod na jud kog mga video pagkuan sa mga about sa beauty central mga CO2 yan na happen. So today nag-compilation na jud ko ato. More na akong need girl dili ra ko magfunda or whatsoever. Char. To pag compilation na ko ato, pag compilation na to para sa kanang mga session gani sa mga CO2 or whatsoever gipaon sa panakong now or pa jud kay day mo na expected na lang jud na after aning glow up after break up kay surgery na man and then update na man balik na ta sa tong mga chika makeup if ever na pay mo tanaw na ko for fuck's sake. Luoy na kay ko day. Although pasalamat gyapon ko kay nagapay mo update, nagapay mo message ako sa Instagram na ako. Sige ko ingon ba na follow my Instagram man. Dili dito magsigig story dai magsalig ra sa ako ng may di sa FB. Mas active sa FB dai. Mo to karon na kay ako na ni active ako ang Instagram. Ano kay ko Instagram dai na murag na abog na jud siya. To pagsugod na sa wala na akong last video to September di ay o katong t-shirt na I love anal di ay to no. After ato dai kay nagsugod na to ang mga beauty central and all that mga stuff na vlog na unsay kuan inani mo to din mga November and ana ito na nagsugod ang mga maoy char maoy na what the hell abot na sa December dai mo koy lingaw ato dai may day ko ato na kanang nagsayaw-sayaw ra ko K-pop na music good kung magi-props ang pusil man mo to din na chismis bitaw ko dai literal chismis. As in day na chismis jud ko girl murag feel so kanang tara day mura kog na ha sayo ra gay ko kana mina kog K-pop na kanta man na chismis na day ko for fuck's sake. If ever na curious ka nang ano na chismis ko day i-search lang sa Twitter, i-search ako an Alexis Jordani maato sa latest man makabaw na ka ngano ang ano na chismis ko day gistatusan jud ko ato day na inani daw ko trash or na trash or na whatever basurahan nakaana lang ko na maybe charot may ginapasalamat ko na nag-screen record kay para dili na ko
save sa akong phone ban tuan na sa social media ang tanan. Wala na ko ni tubay dai kay ang giingon ni Alan Garcia sa una dai. Ito nag-collab mi sa Bay TV ana siya. If ever gani na nabash na gani ka should na dapat i-ignore daw kay para di daw mo gara kay if mo reply ka kay murag mo samot man daw na mo kanami to mo mudako ang noon ang kuan ang chika or whatever. Ako ra to gisunod yang gisulti. And hilom naman sa diay. Nihilom man sa siya dai. Expect ko na forever na ko machismisan o dili ra diay. So thank God kay that's so last year. So move on naman sad kay after to kay pag Noche Buena og kuan, pag New Year kay mo na to nagsugod na ang mga duda-duda sa mga love life what the hell karon dayo kay nakuan biya ko na itom biya ko kay tumakog sa thunder very heavy jud kay na chika dai murag mo ni ang life nako October, November, December ug January tumuuna girl atay kayo after ato dai mga January na nasagta na mga love life dai atong love life dai low key ra jud ko mag love life mo jud akong first ever boyfriend ever char mo jud tay first nako boyfriend na kanang murag nanguyab jud gani what the hell dai ra ng concealer pero mabutang sa kog kanang light very light ani mas gaan jud ni siya feeling kaysa mag foundation ka girl achieve man ni nako so no itong clear pa kay kong skin karon kay dili na dai extra coverage itong mga days na nagtulala jud ko dai ate kay ato glanders nagtulala pero in the end pag realize nako na akong gusto di ato niya kay kuan na dai ito tilaw ra by South Trail day tilaw ra jud to day man just a point na kanang nanguyab siya sis ana kayo jud ko na bona jud ni man easy girl pa jud kay ko ato day kay tuog sa nang hormones what the hell easy girl pa jud kay ko ato kay tuog sa hormones mo to day way back 2020 day February day pandemic ato panahon na what the hell kay nasugod ba ang lockdown or pandemic na kanang tinuod na jud kay pag March 2nd week I will never forget na mo jud tong panahon na sakit kay sa dughan na daghan kay nag-event na cancel ang mga down payment gipang uli so shit oh my gosh, sakit kayo da. Sige na lang. Until now, mura gyapon dahil mag 1 year na ganita sa pandemic. Same ra gyapon nara gyapon sa house. So although makalaag naman pero sige ra face mask and facially more nagkaho sa mall. Nang imora siya kaho baka nang ibutang ra diri. So di ba what the hell? What is useless? Ako lang ba nakabantayan na kuan matog mall or atog lain lugar ana day ang facial imbis ana tanang facial day. Ana na diri girl. Siya accessories na jud na siya. Ona to mga love life shit. Chika na lang ko. Isa sa to sa rason ng wala ako ka-update. Mo man siguro na affected ko or what. Pero na dito ang Beauty Central kay nagpa-laser biya jud ko atong heavy na jud ang laser day murag career jud to nako. Murag every month sige ko laser man kanami to murag wa sa mood na pre-video, you know what I mean? Kanami tong i-recordaan man. Upload lang maski nakato na video dugay na kay to. Ko kanahon na ana day mura sa kog natapulan kay na basic duwag Genshin Impact. Di na ko duwag Mobile Legends. Although moduwa pa ko pero di kanami tong di na nako gi-career na kanang mabuang na jud ko na di ko ma-mythic balik or ma-mythic chorba. Ganahan ako epic ako forever or legend murag duwa lang murag ko lang siya kanang classic lang di na ko maparang kay usay maparang ko ba murag ko ma-stress dai kuma sa tong concealer kay murag siya iset ani na powder sa Shopee dai butai para niya tangina wala karon jud ako na lesson learn sa love life no kay lailahon jud maayo dai should di pa kuan pa easy girl jud kay ko oh my god do jud ko realize after 2 days mo jud na kanin ko what the hell nag-needy jud ko wrong person kuman atong sa Beauty Central pag abot na sa December o January kay dira na ang doubts February yung tato mag 1 year na ta ko char happy jud ta ko ma-achieve makaingon jud ko loy first time forever in my life na abot jud ko 1 year sa kanang mga relationship na isa ka straight na laki mo to day happy kay ko kay naka-penetrate siya day mo to kuan December pa na last year December 2020 man mo to day mga abot na sa January day maka-feel na jud ko murag naman siya into me oy murag na jud siya kanang murag gidudahan na ba murag na jud siya kanang na jud siya gibuhat na kanang siya mag-guilty if mo storya siya day mo share siya ba na first na nako uyab day first touch first bayu first tanan nakauna pa jud nako kay kanang to murag kabataan og now so, laban na sad ko dili si ko anak ka high standard it comes to kanang aura ba kay kanang kebs ra ko pero if attitude gani kay okay ra kana go pero if kanang dili kay ko mopaki sa kanang aura ka ayo pero if nindot kay ang attitude yang mga anak manners or whatever okay ra dili jud ingon anak ka high standard but di kay ko anak ka choosy basta if nay makagusto na ko kanang go na lang or whatever or basta easy girl lang jud ko atong panahon na karon na lesson learn na jud ko atong after ato day kay man sugo-sugo sa duda na ko ba di na consistent gani day murag mo chat lang kanang every once a day ana day ko what the hell bag-o na jud ang tanan sis nagilay lang may anak niya day sa kuan may nagila sa Cheetos na kuan video pag sinulog last year January last year
year dai. Siya nakakita sa akong video, mo ito mag-video na ako balik basing-basing pa di ay. Na makakita na ako. Na dito man siya nakakita na ako dahil atong video pag sinulog na hot Cheetos, whatever. So siya nakakita na ako, girl. So mo na magbalik na siya ko video kay basing pa di ay. Charot. Basing di ay makakita tag kuan baka nang bag-o na dai. Ko kadi jud ko marupok sis. Kay ang chika bad man kaayo dai. Kaya ang gibuhat na ko kay very bad and makawa og trust sa lain tao. Charing nakakita siya nako sa akong video tong hot Cheetos. Mo na dai naka-realize jud ko mag-upload na jud ko maayo kay wata ka ba. Sing afam na or Pinoy gihapon na nindot og attitude or nindot og situation. We'll never know. Tuoy kay ba gamiton lang jud ang platform para makabayog. Just ko Lord, that's so Alex Jordan. Nagkaila mi ato niya, meet up na. Kung ila-ila to niya kay kadiyo tra jud ka dem ro kabot og 1 week. O di ba unsa ka easy girl. Tuod jud ta sa kanang mga hormones or mga pills giatay. Kuan sa kay ko to ko sensitive man tala-tala. Sumuo to day pag February na dito kay dito na to ang mga kuana ang mga happening, mga moments, you know what I mean? Chorba na and all that shit. And ihas jud kay ko today, mo jud to ang first target sa to nako na kanang sige feeling no ma-virginan or whatsoever. Ihas jud kay ko to sis. So nawa akong virgin 21 ba? Pero okay raman eh, di bito ko mabuntis, what the hell? Abot na sa March ato kay quarantine na to siya, kanang nanay pandemic na ba? Ano to unexpected today? Kalit biya jud to ang lockdown, ang mga all that shit na happen last year. Until now mura gihapon. So momoto din na ila-ila mi. Nasa mi ka ng panahon na nagpagkasamahan, in fairness, wala ko gikwartahan. Wala ko gamita pang kwarta-kwarta ba, pero nakatsakan ako is ako siya gipahuwam sa akong extra phone. Oh my god. Noon sa tong extra phone kay kanami to dali na kay malobat. So sa ako man sa to nako. Ako siya gipahuwam mananana. Pero wala jud ko gikwartaan baka nang bitong murag taga-kita kay datong na dash or anana dili ra murag ka nang jowa ra gud nga murag ka nang wala ra. Ang feeling nako to kay murag wa ko gamita. Murag ana gani ang peg. Nakalit na to lockdown so nahug na mura mi ga LDR kunuhay. Yo, to din na abot na to sa mga panahon na kanami to di na stricto ang lockdown murag pili na ka makalaag and all that. Kalaag na jud ka baka nang pili na ka matog lain lugar anana around na to sa mga September, October nakalaag ko balik with niya na asya. Pero man ang panahon murag ang flowing okay ra walay duda-duda ana pag abot na jud og December ana ang fast to December murag na jud tayo something murag panalagi ay murag na jud something jud ay kuan jud ko loyal jud kayo kanami tong dili kay ko magbiga-bigag lain ba you know what I mean dili na ko kanang wala jud ko paki mamoto kuan basta to nako ibotawag og first love ew what the hell basta ka to na laki no kay di jud siya gwapo if na curious ka so ana pa expect na gwapo siya dahil basta yang naon jud murag kawatan I mean dili jud nako siya totally exposed murag ka nang kuan ba kabaw sabi ko na nasi uban ta ma-curious pero di jud nako siya exposed kay wala lang ba for privacy and dili na sa ko ganahan makainomdum or basta you know what I mean wala lang jud siya pang memories and pang content charot ngano isa jud to sa rason na ako ka vlog dahil kay murag ko na stress ug kawatan ug naong giatay although na jud mga feelings na involved mga attachment I cannot lie kay dili sa mi mag anak kadugay if walay feelings na involved Alex Jordani pa easy girl kay tug sa pills kay ihas man og kanang uyab in short na ihas og kayat wait asa tong hiwi o kabantay ka kung diri kay na ay shadow man diri wala ko more na ko contour ikanang di jud siya gwapo ha like I said ayo lang ng jud so mo na ni day pag January ato nag-wedding ko sa Thunder mo na itom jud kay ko province biya naman kuan na biya na siya tuan na biya na siya sa kanang pinakailawom sa pinakaubo sa Cebu bang anak kay Dumaguete na biya dili na siya part sa Cebu ang sa Thunder kay pinakalawom na jud na day to nag-wedding ra gud ko man chat pa mi ato na kanang okay ra daw siya na whatever okay fine na kanang itong normal na chika sa kanang mga bambayo what the hell at the first place ano na ibug sad ko ginato na laki anjud to murag nindot siguro siya mo storya na dala sa ko ato very light to the point baka naman to murag ganan sa ko maka-try og uyab sad para di sad ko maihas or di sad ko feeling left behind sa ako mga Jomega like nakaingon jud ko unsa man murag competition what the hell ako feeling sa ato kay pinanidi sad kayo lang uy gran ako kay wad jud ko kasoy uyab jud NBSB jud ko na NBSB in short na ihas ra dito iyot just saying so mo lagi ako masote lagi tilaw ra by South Trails char ang ending kay na involve ang feelings what the hell first time jud to na ko ever in my life jud ko mo datong never jud ko mo harvat wala jud I'm just a good person kay gitudloan jud ko good manners sa akong mother good manners so gamit ko blush on ang favorite kini ako na blush on ko mas kinala siya sa Mazda kay Vega ra gyapon makatangtang kay nag-transfer na siya ingon og transfer proof di jud na tinuod jud ko ilara para na siya cream blush ni siya ha makalit siya matte
Nako sa wedding ato, anjo ko to sa Thunder 4 days wedding day. Nahog na to siya vacation, mandalalaa, ganan naman. Pamati ato ba kay just fine. Mura na neutral ra, kanami to murag usay ra mo chat, okay ra, laban na gyapon na. In the end kay mo to din naabot na sa point na kanami tong padona mo uli. Padona ko mo uli ba kanang balik na sa Cebu. Kumana na ako ang gig dito or what. Mo to day kuan day yung kanang nakamata ko kadlawon girl kay kanami tong nabigtian ko sa kanang gikaon na lechon sa probinsya. Heavy jud kay ang fang sa province jud heavy ang kanang jud kay ang kaon dito sa probinsya murag di ka mahutdan. All you can jud siya day maasa kanang lechon na kanang tulo ka buok basta mao to siya day nabigti jud ko kali kan manong kalibangon ko day murag nahug siya kuan ba alarm clock to mo to nakamata jud ko kadlawon wala bay signal dito man wa kay suga kay bukid lagi mo to gimo man ako flashlight ang kuan akong phone man naka-on dito ang data LTE whatever. In fairness nara say signal pero di jud ka-powerful ang signal dito. Mo to siya day naman to ni kanang ni chat na ko na nakigiswatan baka naman tong anak diri sa mga essay dayon man napay pictures and all that shit mo to day na anak jud ko na he cheat die. Pero ako kay kuan jud ko na shock jud ko na wako gi-expect na ma-happen sa day sa nako di ay what the hell. Heavy pa kay siya story na di do siya maging wala sa ko ingon na fall na mutuo na jud ko ato. Mura na warning na kana di do siya maging ana. Pero wasa ko na ingon na magsalig na jud ko ato na word kabobya jud ko na dili tanan laki mo go og mga trans or bayot in short kay magtinarong nara jud na ituyo or I don't know sa wa man ako gi-stereotype or nila lahat. Murag sa ko na experience siguro maybe. Mo to siya ni ana siya dahil kanang uyet kanang undangin na yung uyab kay chova ek na sumuto na ana jud ko na what the hell namiga jud siya glain dahil man yang gibigaan dahil I thought babae ang babae na straight ba isa ra dahil trans sa di ay kanang bayot in short and ana dahil same ra na ako girl kanang long hair and all that sumuto na shock jud ko abi na ko babae atay same ra dahil na ako di ay ana jud ko oh my god ako scary ani ako kaulion na jud ko to sa kuan dahil Cebu pa to sa Thunder man kadlaw na gigdako dahil baka tong nami na kay uli ba kay kanami tong murag ko katog og tarong inana kay ang feeling nako murag gran ko istoryaon siya inana ba kay ngano inana kay di ko kabaw sa answer na ngano na hitabo to or nana nabuhat niya or ana you know what I mean nabiya jud na kana murag og paranoid very light ato kay noon lagi first love man kanang first time ever inana what the hell to pag Sunday ato day kay murag sud gugtog ato ha nagchat mi ato niya to yang gibiga-bigaan niya no kay ko ana day alas 3 na to abot alas 6 na wa ko katog og balik day kay wa ko katog og tarong boy set o ang Amega ato de kay ganahan man siya mo sakay og last trip na bus day mo to niuli ni mig alas 6 sa gabi naabot na ko sa balay 11 na sa gabi na girl ako siya giadto sa ilaha day man i-chatan na kanang atik-atik daw na mo ato ka sa ilaha or whatever na day na shock siya day na abi niya ang katumo ato sa ilaha kaya hang gibiga-bigaan ending ako ra di ito so nahog mig mura min nakasinabot atong yang gibiga-bigaan niya mo to din nagstorya mi na ano yato nabuhat kay kuan daw kanang kuan sa giingon niya kay wa man siya klaro storya good kuan bulok siya mo storya day actually ang wako kasabot ng ano mantaka kay siya storya na kanang di daw ko proud what the hell ngano di ko mag-post ano ko ganahan ba ko low key whatever di naman sad to datot na tsaka siya man dili na ko mag-post marag di na ko ganahan og showy ganahan ko kanang marag private ko no hay marag you know what I mean may dira ko to banana guro di jud ing totally na kanang mo-post na hoy happy 1 year or whatever banana dili ra sad di na ko bet ang mga inana ganahan ko kanang di siya matawag og secret marag low key lang ko siya gitagan og chance very light pero di jud siya matawag og marupok ha murag kuana jud to siya murag to siya kanang sige ha basing kuana dito kanang murag nahugra jud og 5 days di jud to siya matawag og marupok or whatsoever murag ka ba mo change ni siya or what ihangday ni ato man ko dito balik sa ilaha mga after 5 days after atong iya to gibot na cheat sa nasakpan na gud nako siya gihuwam ako ang phone extra na naa niya gibaro niya almost 1 year murag nahug na gud to gihang phone kuno hay bro baro da day in short ana pagkuha nako day kay mura man siya nakuyawan ka oh my god nakuha ang phone or basin na siya mabasahan basin ako mabasahan or what ana mura man siya nakuyawan day so namura siya ko nagduda na napadyo siya lain gitago na di lang ato na to nasakpan gani nako to nasakpan biya kay magtanaw biya siya sa akong vlog so if you're watching this ako masulti kay thank you ni sulti ka pero nagchorva sa dito sila sa una charot mo di kay kumustroy about anak kayo kay ma-chessmess pa lang ko yan basing i-expose niya ako ni ati girl ito like deads na lang jud ko shit basta mauna to siya day mo to ako gikuha ang phone para kuan kanang ako i-check ba bising wala na to yung gibuhat or what or nanana di end kay gibuhat ra gihapon day man wala jud ko na nakit-an na jay siya gi-chatan og lain murag siya mo puwam siyang phone mo siya nakuyawan kanang itong mo siya nakuyawan na shit nanana feeling baka na oh my god ni masakpan na jud ko magana gin ang peg day di jud siya loyal atik ra ang tanan
tanan so mo to akong gibuhat is ako gilabay ang extra phone sa iyang utubangan day nabubuak na jud siya man ako dugay na jud ko nagplana ako to buhaton kay ngano para i-cut off gani ang connection kay lain biya kayo imuhang butang man dito siya magbiga-biga you know what I mean kanang imuhang phone extra phone man dito siya magbiga-biga benefit noon siya man ako noon nabiyaan or whatsoever nahog na to siya buwag kay ito ito na ko giba ang phone kay para kuan jud dai kana metong cut off na jud ang tanan murag wala jud kay wala na gyud ang balikan wala tanan kay ana jud dai kanang di jud siya loyal girl unto na lesson learn jud to nako after to pagbuwak sa phone di jud siya sayang dai kay ngano if bawi unto nako makanhuna gyapon ko hini gamit biya siya ato if ako to ibiligya di to mahalin dai kay guba na ang camera sa kanang metong back cam di kay dai madali pa jud kay molobat dai murag good for kuan to siya 1 hour and 20 minutes inana ra dai wonder ka sa to na phone iPhone 6s ana whatever dugay na kay to manara to sa email day mga to ay mga GPP ra to also pag ang mga GPP ay nana lesson learned sa mga inana na love life pero if wala pa to ni sulti si ate girl day ma-blind jud ko karon naka lesson learn naman jud ko na dapat jud ilalaw nimo ang isa ka tawo ito na kato ng panahon day dito man ni show yung true colors na unsa jud siya napakatawo day wa siya tuluy siyang mama on good manners and rice cookers beto paglabay sa akong phone ba I feel great karon bitong nice kisa feeling na yes mao na jud ni nahitabo na jud nabuak na jud ang phone and all wala na kay connection ba na di na siya ka ato sa lain although maato siya pero dili sa akong phone extra you know what I mean mo na akong gikuan ato gitoyo to na ako guba pag guba ato at the same time mo ko na konsensya kay loy biasad siya kay na siya sa mga loy na family ana noon sa he treat me shit man so murag nahugla na murag ko ni bawas pero dili ingon anak ka bawas na kanang kusog na jud kay ang bawas nan ko maki-closure na kanang para peace gyud mo huna-huna buwag or ana man dili man siya ganahan dai kay tug ligit tong cellphone lagi na buak ana mo to din ana sa ko cabs rasad ko wala na koy paki kay nindot biya jud na makabaw ka sa answer na kuan na gani klaro na jud na wala na jud mi mo na to die di mo na to siya loy kay siya mo na if ever mo tanaw siya ni time to time or I don't know wala sa koy paki if mo tanaw ba siya na ko or di masulti niya no kay goodbye sorry not sorry to ako na lesson learn is kanang ayo pagdali sa love kay magdali-dali ra ba ka kay ilad biya ang kuan ang result tinuod jud sakto jud ako mga amega oy honestly no naka-realize jud ko na di jud siya worth it na lucky girl wala sa siya nag-effort na ko imbis akong gusto kay give and take sige ra ako ra give dai ma-share take o sana no na to girl nakaingon na jud ko murag di jud siya angay balikan murag basta siya angay i-closure na lang kay di jud worth it murag ang peg ato murag to kay murag ko gigamit for the sake of the kuanan lang murag na siya gusto pero in the end kay nabawsa na gyapon ako siya una na siya dai karon na dai murag di sa ko ganahan maginanaw ay murag lesson learn na jud may karon din ako maihas og kanang iyot-iyot dai what the hell kay honestly no ang first time ever in my life pag senior high days kay kuan na beto hikap-hikap ra beto what the hell ang purpose jud to nako no kay tilaw-tilaw ra jud to in the end kay na attach day ko ato jud ingon totally na kanang in love na jud kay like oh my god mabuang na jud ko na dili ko makakita niya murag neutral lang murag okay lang you know what I mean na aura kay simple jud ni murag na kana murag simple once makibalik ka sa cheater murag maguka running good na ang inani lagi ka taong gisulti ganina man ana murag bati na wala trust ma involved mo na to siya humana na jud ang tanan murag wala na ko giyon na ana kana nagmaoy ko or what I'm over it nakalimot jud ko na bad bitch innocent day ko kana to murag virgin na bitch na dili na virgin na oh my god what the hell at least is ko ana na siya murag siya lesson learn na to siya sa akong life. Okay, kay kulot na buhok na ikaw ra isa. After sa comment sa Carol sa imong hair, gamit ra ko og baby powder. Kaya giswayan ang kanong gibuhat ni Heart. Kusta na all. Baby powder. Kay akong buhok diri kay flat man jud ka ay. Dili siya mo ashi ha. O ni more siya ni volume. Ana man daw to si Heart sa yang vlog daw kanang hang roots gani kay oily man siya. Addo siya volume man makawa siya sa shine. Johnson baby powder na ha katong basing unsa na color basta although nadagan ako butang ang tunga sa mora ni ang aura go up after break up pana ni siya na look very simple dili kay siya ingon heavy ana lang very natural very simple loose wave very easy ra jud pang move on ni ang finish look sa mga afterglow break up whatever nato ko mo content og it's me and my jowa uwi na siya no uwi na iba naghanap ng iba na jud siya dai ano ka Valentine's Day kay mo jud na dai mahitabo jud na dai mo jud na siya ang ending atong it's me and my jowa naghanap siya ng iba naghanap jud siya iba dai gwapa guro si ate girl if you're watching gwapa guro jud ka dai peace ra ta ha basing imo ko awayon basing imo ko i-blackmail ko what the hell na lang jud ting tanaw biya jud siya na ko feelers sa kay ko pero
Basta ba ka ba? Peace ra ha. Tomorrow na siya. Hope you guys enjoy this video and see you in my next video. Expected na mga surgery na videos. Bye. Hey boy, thanks for nothing. Say what? Never knew enough about you, babe. And I guess I only have myself to blame. Now I'm broken hearted.